Bisag unsa pa siguro na siya kasakit o kabugat atong gibati, duo lang ta ni Jesus. Ako nang usbon, my dear brothers and sisters, sa tanan natong mga kabugat karon og kalisod, ato lang siyang duolon. Siguro makaingon sa tas kanang mga kalagot, mga kalibog, mga aligot-got, tanan atong duolon si Jesus. Sigurado gid ta matud pa siyang giingon, papahulayon taniya, meaning tagaan taniya kalipay, tagaan taniya og kahupay. So ato ni karong ipangadji, no? I know nga kitang tanan naatay mga kasakit, mga kabugat. Ato siyang duulon karon og pangadjion. And as an invitation, humanon kini akong homilya nga manghilom tang tanan, and no? Immediately ato siya karong pangayoon og sa ato ang mga pangadji, labi na ang kahupayan sa atong mga kabugat.